Korinto, Kapitulo 5, versikulo 18 ngadto sa 21 mga igsoon. Atong basahon mga igsoon. Pero before that, hangyon ko mubalik ta pagbarog mga igsoon. Amen ba? Praise God. Hallelujah. Mamarog tagbalik mga igsoon. Thank you Jesus. Ug atong dunganan sa pagbasa. Apan ang tanang mga butang gikan sa Dios nga mao ang nagpasiguli. Wow, kanato ngadto sa iyang kaugalingon pinaagi kang Kristo ug naghatag kanato sa ministeryo sa pagpasiguli. Wow, 19. Nga mao nga ang Dios diha kang Kristo nga nagapasiguli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon nga wala niya pag-isipa nga ilang mga paglapas o gitugyan kanamo ang pulong sa pagpasiguli. Grabihas Ginoo. 20. Busa mga tinugyanan kami tungod kang Kristo. Maingon nga ang Dios nagatambag pinaagi kanamo. Nagapangaliupo kami kaninyo tungod kang Kristo magpasiguli kamo sa Dios. 21. Siya nga wala makaila og sala gipakasalaan siya tungod kanato aron kita diha kaniya mahimong pagkamatarong sa Dios. Wow. Pagbasa nako ani mga igsoon, nibati ko og humility diha sa presensya sa Ginoo. Grabe. Kana lang alone, no? Haron kita. Kay bahaw man jud ka mismo sa imong kaugalingon. Ako kay bahaw man jud ko mismo sa akong kaugalingon igsoon. Pero niingon diha kita. Minito say kitang tanan. Diha kaniya mahimong pagkamatarong sa Dios. Ang desire, ang panglantaw sa Dios nga kita mamahimong pagkamatarong diha kaniya. Wow, hallelujah. Praise the Lord. Magampo ta. Amahan nga langit nun, daghan kayong salamat sa imong pulong. Salamat Lord nga imong pulong kamatuuran ug ang kamatuuran mo'y makapahigawas ka namo sa tanang bakak sa kalibutan o Dios. Mo'y akong pagampo Ginoo Lord God nga imong ablihan among espirituhanon nga igdulungog, espirituhanon nga mga mata ug espirituhanon nga salabutan haron among madunggan, makit-an ug masabtan sa espirituhanon nga bahin gayud o Dios ang mga butang Ginoo Lord God nga imong itudlo kanamo karon. Ginoo. Hallelujah. Among gibakante, among mga kasing-kasing sa tanang butang nga makapababag kanamo o Dios. Among gisurrender ni diha kanimo ug among giablihan kini Lord para sa bag-ong pagpadayag nga imong ibubo sa among kinabuhi karon. Hallelujah. Mahanaw man ang tanan ni Ginoo apan ang imong pulong pabilin nga magbarug ug matinud-anon sa among kinabuhi. Lord, nagampo ako nga imo kong tabunan sa imong cross haron ikaw ang makita o madungog ug dili ako o Dios. Mo'y akong pagampo nga ang imong gamhanang tuong kamot magagunit sa imong galamiton karon haron ikaw ug ako magapamuhat alang lamang gayud sa imong kahimayaan sa ngalan ni Kristo Hesus ug ang tanan moingon og Amen og amen. Wow, hallelujah. Last Sunday, naghisgot ta about limitation, no? O naghisgot ta about atong lumpo, no? Diha pa sa sabakan sa iyahang inahan, lumpo na siyang daan. Apan usa ka adlaw sa dihang gitagbo sa Ginoo sa perpektong panahon sa Ginoo sa iyang kinabuhi, gitagaan siya breakthrough. Og dili lamang breakthrough, mga igsoon, nga ginagmay. Kundi breakthrough gyud nga makapausab sa iyahang kinabuhi. Total change gyud sa iyang kinabuhi. Ug mao na nga pinaagi ni Pedro mga igsoon, giingnan siya barog ug lakaw. In the name of the Lord of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Ug ni barog, ni lakaw ug ni dagan mga igsoon ang usa ka tawo nga since sa iyang pagkabata wa gyud siya makalakaw mga igsoon. Hallelujah. Unya, diha na to nakita mga igsoon nga si Pedro usab, duha ka Domingo ang niblabay, mao kining tawhana mga igsoon nga atong gihisgutan nga katulo gibakak ang Ginoo. In other words mga igsoon, kung giunsa paggamit si Pedro mga igsoon, mao usab mga igsoon, kadaghan og sipyat si Pedro sa iyang kinabuhi. Hallelujah. So walay igong rason nga dita makaingon nga Lord, unya nagmaperpekto ko ay ako magpagamit nimo Lord. Unya nagma-memorize nako ang 5 books in the Old Testament. Unya nagma-memorize nako ang New Testament. Unya nagdaghan ako kaig memory verse.
Aya ko magpagamit nimo Ginoo. Unya na Ginoo, ang tanan na hiluna na. Na promoted na ko sa akong trabaho, okay na ang tanan. Okay na ko, yes Lord, nako, yes Lord. Pero karon Lord, kay bao man ka nga, mao pa man gyud, nagrabi pa man tag paningkamot. Amen. Si Pedro nag-struggle, gi-reach out siya ni Jesus. Unya, pag-reach out niya ni Jesus, gi-redeem siya ni Jesus, mga igsoon. Pag humanog redeem ni Jesus, pag pangutana niya og katulo, Pedro, gihigugma ba kunimo, labaw ni mga butanga. Katulo siyang gipangutana, tungod kay katulo man niya nga gidinay si Jesus, so gi-restore siya. Pag human niya restore mga igsoon, gitagaan siya og revival sud sa iyahang kasing-kasing, mao na mga igsoon, nga naay revival nga nahitabo sa gawa sa iyang kinabuhi. Nga diin pagbarog ni Pedro mga igsoon sa adlaw sa Pentecost mga igsoon. Diingon gyud ang Biblia sa mga buhat kapitulo 2 nga 3,000 ka tawo ang nadala sa gingharian sa Dios. Pinaagi lang ni Pedro. Wow. Hallelujah. Praise the Lord. And now mga igsoon, while nagampo ko, Lord, unsa may gusto nimong ipaabot sa imong mga katawhan, apil ko. Tungod kay sultian ka mo mga igsoon, ako may nagdadari sa pulong sa Ginoo, pero parihot ang tanan nagkat-on. Hallelujah. Ako lay nahitabo nga nadres ibabaw karon. Pero wala nako na perpekto ang pulong sa Ginoo. Every time nga makadawat ko og pulong sa Ginoo para ni atong tanan. So dungan ta diha sa pagtubo, dungan ta sa paggrow diha sa revelation sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. And then gidrop sa Ginoo sa akong kasing-kasing, unya niingon din siya nga, Reg, malipayon ba ka? I don't know with you, no? I'm doing everything for the day. Busy kayo adlaw, na mga visitation, na Bible study, na ako'y dawn prayer, no? Na ako'y mga gipangbuhat sa Ginoo. And then in the middle of your business, the Lord just spoke in your heart, do you have joy? And I feel like Peter, Lord, kay bao man jud tanan nga nahigugma ko nimo. Di ba si Pedro na mura siya nahiubos katulo siya gipangutana. Ningon na gyud sa pagkatulo, kay bao man gyud ka Lord ug unsa gyud tanan nga mangutana pa kag nahigugma ko nimo. And then the Lord naba kay kalipay. And then kaparihoon kong Peter, kay bao ba ka sa akong kasing-kasing Lord. But then nihilom ko and then I allowed the Holy Spirit to speak sa akong kasing-kasing. In the middle sa kabisi, in the middle sa atong mga gipangbuhat, in the middle of the daily routine nga atong ginabuhat, matatag buntag, luto tag pamahaw, andam ta para sa trabaho, pag magtrabaho, busy ta sa atong trabaho, pag uli na to, at iman ta sa balay, and then pagkataon-taon, tanaw ta og TV or tanaw ta o basa ta sa atong Bible, nga, pagkahuman tulog. Nga mata na sad. And in the middle of your business, the Lord will just come and say, do you have joy? Come on! And then the Lord continued, ingon din siya. The reason nga nunungutan ako, tungod kay ang kalipay na anak naka-attach sa imong pagbuhat, sa imong katuyuan, nga akong gihatag sa imong kinabuhi. Sa atong pag-fulfill naman, sorry teachers, fulfill sa purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi, diha nato makabutan ang kalipay. Come on. I'm not saying nga dili kinahanglan ang kwarta mga igsoon. I don't want to be hypocrite, gamayon ko nga, ay na magtrabaho. No. Kaya di man ka pwede mo adto sa imuhang veko, nga mayong kang na ako'y pagtuo ay kog putli. Mayingon po ng taga-Bicol, nasa ko'y pagtuo sir, nga karong adlaw, June na jud ka, putla na jud ta ka. Mas dako iyang pagtuo. Come on. Ang mga tao ani. So in other words, mga igsoon, there are things we need money in this world as a tool. Ang giingon sa Bible, mga igsoon, for the love of money is the root of all. The reason nga nung nagkuyugpos mo diha karon sa katugnaw, mga igsoon, tungod kay natay daghang mga air cans. Ang kaning mga air cans, mga igsoon, gagamit ni og currency.
Nga tungod kay ni saka ang gasolina karon mga igsoon, misaka pong kuryente. Nga dili pwede nga ang biko dili na to bayran tungod kay ni saka ang kuryente, dili na nato ni bayran. Yes, we need money. But what I'm talking about, mga igsoon, is not that. I'm talking about sa imong pagtuman o sa imong pagbuhat sa katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi. Ang imong katuyuan, mga igsoon, sa dihang nataw ka, gibutangan na ka og katuyuan og purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi. Come on. Hallelujah. Lingi ay imong tapad, mga igsoon. O nga, pahiyumi na pagbalik sa imong mata, kaya di mo makita ang baba. Ay mo kay buong kay karong panahon na mga machinito tag machinita na ta. Kaya ana Ignacia, dunay katuyuan ang Dios kanimo. Og dito sa among Bible study sa Belmont Village, mga igsoon, gidana ko sila balik sa purpose, mga igsoon. Ang purpose, mga igsoon, is mao ang tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. In the Great Commission, no? In Matthew 28, niingon diha ni si Jesus, all authority has been given to me. Therefore, go and preach the gospel to all nations. Sa unang panahon, mga igsoon, mubasa ka ni, imposible ni. Lord, imposible ha ni. Pero way imposible is Ginoo. Nga naman, gitagaan man niya kaalam ang mga tao sa internet. Ang balita ka ni Cebu, maabot mga gawas. Come on. Ato ko nang gamiton sa sakto. Hallelujah. Akong friend, if napakada John, no? John Limpiuso, sa unang panahon, magkita rin mi, hindi ka nang gikan siya sa Canada, ano siya, bisita sa Astoria. Pero karon makafollow na siya nato. Ako po, makatanaw po ko sa ilaha dito, kinaapod sila church dito sa Canada. So in other words, kaning internet connection, gi-fulfill sa Ginoo ang iyong, go and preach to all nations. So make use of it. Make use of it. And the more you do it, sa imong pagtuman sa kabubuton sa Dios, adunay kalipay sud sa imong kasing-kasing nga dili mabayran og kwarta. Come on. Come on. Adunay kalipay nga naman tungod kay naghimo man ka sa katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi. So maotong gipangutan ako sa Ginoo. Naa ba kay kalipay? Ingon ng Ginoo tungod kay ang kalipay makuha nato sa dihang atong buhaton ang iyang katuyuan sa atong kinabuhi. In the middle sa imong kabisi karon, mga igsoon, ay kung tubaga lang. If God will ask you the same question, do you have joy? Or do you have pressure? Hallelujah. Busy mong good kayo. Lord, kita jud ka. Kita ba ang Ginoo sa atong kabisi? But then I believe, mga igsoon, asa man ka karon gibutang sa Ginoo, asa man ka nga kompanya karon, asa man ka nga eskwelahan karon, maunay imong misyon nga gihatag sa Ginoo. You don't need to go far. Kung asa ka gibutang, maunay ihang misyon, mga igsoon. Although na ay mga consequences, anak. And that is why gi-remind ko sa Ginoo. Karon, na ba kay kalipay? Tungod kay ang imong kalipay naka-attach lang sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Nag-ingon diri, mga igsoon sa ikaduhang Korinto 5:18. Apan ang tanang mga butang gikan sa Dios. Tanan di ay nga mga butang. Bow before your throne. Kanato ngadto sa iyang kaugalingon. apan sa tanang mga butang gikan sa Dios nga mao ang nagpasiguli kanato ngadto sa iyang kaugalingon, pinaagi kang Kristo ug naghatag kanato sa ministeryo sa pagpasiguli. Stay lang ta diri, Jen. Thank you so much si Aljen atong kauban sa taas. We're so blessed sa imong life ug sa imong pag-volunteer, Jen. God bless you. Naingon dia, apan ang tanan nga mga butang gikan sa Dios. Tanan nga mga butang. Pag huna-huna dihag mga butang, mga igsoon, bisan ang imo mga gikinahanglan, bisan ka nang itagbo nimo sa imong gikinahanglan, imong kaayuhan,
ang mga itagbo na to ni Miss Judith o ni Miss Manning Hill. Tanan. Kinsay nakailo ninyo ni Miss Judith o ni Miss Manning Hill. Way nakaila no. Nga usahay abtik kay ning mga bayhana. Wa pa kay moabot si Mr. Manuel Du. Naana si Miss Judith. Kuyaw-kuyawan na kay ni gring sa imong phone ayay. Ayay. Ang itagbo ani mga igsoon gikan sa Dios. Come on, are you with me? Unya ningon diri kaning Dios mao'y naghatag sa tanan, unya siya pagyud ang nagpasiguli kanato ngadto sa iyang kaugalingon pinaagi kang Kristo. In other words, nahimulag ta sa Ginoo. Amen. Every time nga makalapas tas kabubuton sa Ginoo, adunay separation nga mahitabo. Once makasala ta, ngano man ingon man ang word of God, Romans 3, no? 23, for all have ang tanan nakasala og nahimulag, nakabsan sa imaya sa Dios. In other words, wa ta kaabot tungod sa sala. Ang sala mo'y naghimo nato og barrier. So every time makabuhat ta, nakasala ta. Pero ang Ginoo naghatag kanato og pamaagi. 2,000 katuig ang nilabay mga igsoon ni dupa si Ginoong Hesus ngadto sa cross. Iyang gidunol ang iyang mga kamot, mga igsoon, haron lansangan, o ang iyang mga tiil, haron lansangan, mga igsoon. Iyang gihatag, iyang luyo, haron bunal-bunalan, mga igsoon. Haron samad-samaran, mga igsoon. Gidunol niya iyang aping, haron sumbagon. Ginudol niya iyang suwang, haron bitaron ang iyang beard, ang iyang bungot, mga igsoon. Iyang gitugyan ang iyang kaugalingon, mga igsoon, ngadto sa cross, nga gani si Isaias naingon siya, kung makakita mo kaniya ibabaw sa cross, dili na mo makaila, nga tao pa siya. Tungod sa grabe nga kastigo nga iyahang gihimo. Ngano man na, haron, ikaw, ug ako, mapasag-uli, ngadto kan. Come on. Na ako'y bad news. Dili kita'y naningkamot para mapasag-uli sa Ginoo. Come on. Dili kita mo'y naningkamot para mapasag-uli sa Ginoo. Siya mo nihimog pamaagi nga kita mapasag-uli ta. Ma-reconcile ta. Kaya nga naman, naamay pagkahimulag tungod sa sala. So we need a reconciliation. Unya matod pa diha nga gipasag-uli kita niya sa iyang kaugalingon pinaagi kang Kristo. Og naghatag og kini. Here's the thing. Wala lang ta gipasag-uli sa Ginoo sa iyaha haron mubati ta og okay. Wala lang ta gipasag-uli sa Ginoo ngadto sa iya haron mubati ta nga napanalanginan ta. Mubati na ta everything wa na jud ko'y problema karon. Natagbo na gyud akong panginahanglan ang akong balatian na ayo na gyud. Everything is okay. Woo! Everything is smooth. Dili na, yes, ganahan ang Ginoo ana mga igsoon, pero naa siya purpose nganong gipasag-uli ka ngadto kaniya. Unsa may iyang purpose? Atong basahon mga igsoon kanang og. Og naghatag kanato sa ministeryo sa pagpasiguli. In other words, iya kang gireconcile sa iyang kaugalingon, haron tagaan kaniyag ministry. I don't care if worship team ta, I don't care if media ka, I don't care og asa ka nga ministry, there is one common ministry nga gihatag ang Ginoo sa matag usa nato. And that is the ministry of reconciliation. Come on. I want you to be reconciled to me. Karon di man ka pwede makabayad, kay kinahanglan man kang mamatay, magpatulo og dugo, ako'y magpatulo og dugo para mabalik ka diri nako. Pero in return, nasa ko ihatag nimo. Aside sa kagawasan, tagaan sa ka og trabaho. Ministry of reconciliation. That is your purpose. That is our purpose.
Maunay atong ministry. Lingi ay mong tapad mga igsoon. Pikpik ka gamay. Ing na mata sa kadyot. Ing na siya, your ministry is the ministry of reconciliation. All right. 19. 19. Atong huwaton o karon ni pakli na. Aniya? Oops. Gahi kayo pakliyon. 2 Corinthians 5:19, ladies and gentlemen. 1, 2, all right. Atong basahon pagdugan. 1, 2, 3, go. Nga mao, nga ang Dios diha kang Kristo, nga nagapasiguli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon, nga wala niya pag-isipa ang ilang mga paglapas o gitugyan kanamo ang pulong sa pagpasiguli. In other words, giyon sa man pag-reconcile sa Ginoo ang mga tao diha kaniya. Wala niya tanawa ang kalapasan. Giyon sa man niya wa tanawa ang kalapasan, iyang gibayran. Wala sad gitabla sa Ginoo kay siya may nag-ingon nga kung ikaw makasala, ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Niya kumingon ang Ginoo, uy nakasala man tanan. Ay joke lang ni ako lang ning usbo ng akong dili na siya faithful God. Gitawag siya faithful God kay kung unsay iyang isulti iyang tumanon. Unya niingon man siya nga ang bayad sa pagpakasala kamatayon, so ang iyang gibuhat para mapag-asag-uli ta niya kay nahibulag man ta niya. Amen ba? Napabata diha. Ang iyang kinabuhi, iyang gibayran, wa niya thank you ha. Gitugutan niya nga iula iyang dugo haron mabalik ta. So wala niya tan-awa ang atong mga kalapasan. Nga usahay mas maayo patas Ginoo. Kay di na ta kinahanglan nga lain mosulti sa atong kalapasan kita mismo kasi grabiha ginako. Grabiha ginako. Sus kabakak, katanga, kaya nakabugo. Inani jud ko. Are you with me? Ningon ang Ginoo, wala niya tanawa. Kay bahaw siya nga naa, pero wala niya pagatanawa. Mao bitaw na nga sa dihang nidupa siya ngadto sa cross, nagkurog-kurog na si Ginoong Hesus. Ningon din siya, pasaylua sila. Kay wa sila nasayon. Pag kita, wa masayod ko. Kabutan na niya. Ni-graduate na ganyan. Kurot maging bahaw kadapon. Wala ba kita gibayran? No, come on. Are you with me? I'm just putting this. Nga naman, because I want us, di man gud ta ka-perform sa atong purpose, if di ta kasabot, og unsay gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Tungod kay magsige naman tagtanaw sa ato, sa atong struggle, sa atong limitation, sa atong di pwede mabuhat, ang tendency hinoon, matabunan ta anang tanan mga igsoon. I'm not saying padayon tagbuhat. No. But what I'm saying, the guilt of what we did before, even karon naa pa, gigunitan pa nato. Ningon ang Ginoo, wala niya pag-isipa nga kalapasan niya kita Are you with me? Unya bisan paana gitagaan ta niya og ministry. In other words, gisaligan ta niya. Nga kita di naman takasa. Ang tao may lisod kaya pasaligon mga igsoon. But ang Ginoo nga maupay ni bayad, naapay gibayran. Siyang okay, gibayran naman tika, tagaan tika, pulong nga reconciliation. 20. Alright, thank you. Busa mga tinugyanan kami tungod kang Kristo. Maingon nga ang Dios nagatambag pinaagi ka na. Rabiha, no?
kung atong dawaton ang Ministry of Reconciliation, dili di ay na kita. Mo na nga, kinahanglan masayod ta, nga kung di pa tungod sa grasya sa Ginoo, wag yun ta na reconcile. I remember an old song that says, I'm just a sinner, saved by grace. Come on. Are you with me? Nga kung wala lang ang grasya sa Diyos, wala lang ang iyang pag-reconcile nato pinaagi kang Kristo Jesus, didto kaniya, asa ka tapunita karon. Oh, hallelujah. And it also humble us down. Duha ang pamaagi ani. Una, nga makasabot ta ug unsay atong pagpanginahanglan sa Dios. Ikaduha, nga makasabot ta nga bisag unsa pay atong nahimo, bisag unsa pay atong achievement, bisag unsa pa kung wala ang grasya sa Ginoo, kung wala ang gibuhat sa Ginoo mga igsoon, nada. Wa gihapon. Amen. Amen. Nga naman, going back to reality, I'm just a sinner, saved by grace. Nakapulo lang ko karon nga akong gi-short sleeve. Pero I'm just a sinner, saved by grace. Nakatiktak lang kong sapatos karon, wala ba'y limpyo? But I'm just a sinner, saved by grace. Bago kong filduron, pero I'm just a sinner. Kung wala lang ang grasya sa Ginoo. Come on. Kung wala lang ang grasya sa Ginoo, no? Maingon nga ang Dios nagatambag pinaagi kanamo. In other words, sa dihang magpaubos ka sa Ginoo imong tumanon ang katuyuan sa Dios, ang Ginoo mo'y mohatag kanimo sa kaalam unsaon pag-counsel. Amen ba? Ang balaang espiritu mo'y magbubo kanimo og kaalam unsaon pag-counsel. Himuon ta sa Ginoo nga solution dili problem. Amen ba? Ningon siya, nagapangaliyupo kami kaninyo tungod kang Kristo, magpasiguli kamo sa Dios. Ningon si Apostle Paul, come on, magpasiguli ta sa Ginoo. Siguro na mga panahon nga medyo wala man tuod ka ni deny sa Ginoo apan tungod sa mga sitwasyon nga niabot sa kinabuhi, sungod sa mga sirkumstansya nga atong giagian, some way or somehow, nakadungog mo ang word nga pasugo. Wala kasabot. So how are we going to do this? We're going to speak English here? Pasugo or pangluod. Na? Okay lang, sige na, kada Lord, wag yun nimo, pila na yun ka adlaw, pila na yun ka buwan, pila na yun ka tuig, wag yun nimo tagbuaw, wag yun nimo tubaga ang akong giampo. There are sometimes, although di lang ta ka-speak directly sa Ginoo, kay kibaw ta Ginoo man siya. Pero kaybaw ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Nga ningon siya, gusto ti kang ipasag-uli, balik diri kanako. Gitagaan ta niya, gihimo ta niya tinugyanan. Sa English pa, unsay sa English na? Ambassador. In Christ Jesus. Unsa maning ambassador, no? Unsa maning ambassador? Ang mga millennials, kay ba pag unsa ning ambassador? Simple term lang. Let's talk about simple term. Ang ambassador, mga igsoon, gitawag na siya representative. In other words, like for example, si Glenn, gipada siya dito sa US. Gipili siya sa Ginoo, gihimo siya ambassador sa Philippines. Tuwa siya sa US, pero unsa iyang gi-represent? Philippines. Ambassador, siya representative dito. Nga kung unsay na yung mga situation dito, di na sila kinahanglan mo kontak pas presidente diri, kay ang presidente naanay gipada nga representative. Ganinang buntag niingon si Pastor Joe og SDA, no, or special SPA, special power of attorney, nga kung muhatag kag special power of attorney,
Di na ka kinahanglan tawag-tawagan pa, kinaan naman. In other words, you can transact, you can sign, basta na kay special power of attorney. And that is, inana ang representative, inana ang ambassador, mga igsoon. Representative. In other words, ningon siya, mga tinugyanan kami tungod kang Kristo. Representative mo ni Ginoong Hesus. Asa man mo karon mga igsoon, nagrepresent mo sa Ginoo, wa mo nagrepresent sa inyong kaugalingon. Dili na si Reggie ang girepresentahan inigabot nimo, but it is God. And we have to understand that, mga igsoon, tungod kay maunay tawag o katuyuan sa Ginoo. Ikaduha nga purpose sa ambassador, property ka sa imuhang nation. Dili ka bisag tuwa ka sa Amerika, Glens, property ka sa Philippines. Come on. Ang Pilipinas mo'y na nag-iya nimo. Ikatulo, ang interest sa usa ka ambasador nga mao nga ang interest sa iyang nasod madala niya sa nasod kung asa siya. Ug ang influensya sa iyang nasod madala niya sa territory kung asa siya. Nga inig, ang Amerika gusto sila makibagon sa may culture sa Philippines. Mato siya sa ambassador. So the same thing, if ang kalibutan gusto makibaw, unsa man gyud ang culture sa gingharian sa Dios, unsa man gyud ang culture diya sa Ginoo, mangita lang sila ni Glency, ni Judel, ni Samantha Ayer, nilang Michelle, no? Ni Arlene, ang puto, nilang Mayet. Come on! Nga naman, representative, are you with me? Bisan asa ta mo adto ga-representa sa Ginoo, mga igsoon. Yeah, here's the thing. Kay property man ta sa nasod nga nagpada nato. O nga, sa gistoryahan nato, property man ta sa Ginoo. Ang Ginoo bahala nato. Come on. Mangutana ko, pag abot dito sa ambassador, pag abot ni mo dito sa ikay nakita nila. Pag abot ni mo dito sa US, dili ka magkabuog pangita dito tabang sa government. Ngala, dagko manigbalay ni mga ambassadors. Dagko kay nila as in. They are living in, siyempre representative ko nga kung dili na supplyan sa Philippines, luuyan, nagbuwad-buwad naman lang ambassador. Luyang ngit-ngitas balay sa ambassador, putlan may kurinti. Ambassador, yes. Do you have a Wi-Fi? Wala, putlan may. Come on, are you with me? Are you with me? In other words, kung property ka, representative ka sa nasod nga gapadani mo, anya here, representative ka sa gingharian sa Dios, representative ka sa Ginoo, ang Ginoo bahala nimo. Come on. Come on. Ang atong purpose gyud ta is to represent. Ang atong purpose is to bring the interest of the kingdom of God wherever we go. But sometimes karon medyo na bitad ta sa kadadhang mga bayronon. Sa gaabot-abot nga mga bills. Sa mga angay buhaton sa balay, sa mga angay nga tagbuon. Nabitad-bitad ta mga igsoon. Well, unta, ang representative, ang ambassador mga igsoon, moingon ra gyud unta na siya didto, Mr. President, nanginahanglan naman ni og payment for 1 year akong gipuy under the US, and then the Philippines will send. Even groceries. Akong gitan-aw, ang kanang ambassadors nga pada, grabe kadag ko budget. Pero di pod basta-basta nga mapili ka. You must be trusted. In other words, gipili ka sa Ginoo labaw pa. I don't know. Gipili ka sa Ginoo, no? Ang Ginoo labaw pas presidente. Kung ang presidente mangita sa kinsa may akong ambassador kay basig mauwawan ta inig abot dito, ang Ginoo wa ni salig siya nato mga igsoon.
Come on, come on. Unya kay ambassador man ta niya, ningon Ginoo, ako'y bahala. Ang problema lang, di ta kapaabot inig padala sa bahala sa Dios. Kay gusto tanaw na. Ingnon ra ba na ito ang Ginoo, Lord, ningon ra ba ka sa Hebrews 11, now faith. Now gyud, karon gyud. Are you with me? Representative ka, ang imuha is to build interest in the kingdom of God, and then God is gonna provide everything that you need. That's a change of mindset. And I'm telling you, appeal ko ana mga igsoon. That's why giingnan ko sa Ginoo, na kay joy. Tungod kay ang imong huna-huna, if na-focus ka og unsay angay nimong buhaton as ambassadors, I'm not saying di ta matrabaho, I'm not saying ayaw pangita kwarta, but what I'm saying, are you doing the purpose of God sa imong kinabuhi as ambassadors, as representative, as the one bringing the interest of the kingdom of God wherever you go? And here's the thing, if ang usa ka ambassador di na mo function ana, the president has all the right to say, okay, ole na, ole. Ole, Elisa, turiglain. Are you with me? Pero mintras gabuhat ka sa imong kinahanglang buhaton, gawas nga naa kay joy, the provision of the Lord will come. I will take care of you, says the Lord. I will take care of you. Mo anay gusto sa Ginoo nga buhaton sa atong kinabuhi. And all of us here, come on. Ay mo kumpiyansa bisag upaw ni ambassador ni sa Ginoo. Basig magtuo mo, pwede di upaw pastor? Pwede. Amen? How much more ka na imong tapad? Hika pa imong dughan na ambassador ko sa Ginoo. Murag na po ra kabuok ang akong nadunggan, mga igsoon. Murag nahadlok na hikapay mo dughan nga ambassador ko sa Ginoo. Woo, hallelujah. Ambassador ta sa Ginoo, mga igsoon. Unya kung ambassador ta sa Ginoo, ang atong pinaka-purpose is to represent Christ. If ato ganing nabuhat na there is joy in our hearts, because we are representing Jesus Christ. Amen? We are not representing religion. Ano religion? Kaya mag-away na ta, anak. No? Nana na, daghan na kayo sa plaza, di na ta magdugang-dugang. Magsinumbangay pa. Unsay nakuha ni mo, pag-apil ni mo dito o kuan, kanang lalis-lalis, unsay tawagan ni anak. Debate. Black eye ra gyud, Brad. No? Representative ta sa Ginoo. Amen. 21, last verse. 21. Hapit na ta. Siya nga wala makaila og sala. Si Jesus kuno nga wa makailag sala. Holy. Holy, no? Gipakasalaan siya tungod kanato. Wow, grabe ha eh. Pagbasa lagi na ko ani. In other words, kani mo illustration. Ang akong sala, tuan niya. Wa man siya sala, pero nasadaan siya tungod nako. Kinsa may walay sala diri isang kamot? Meaning to say, ang imong sala to apod niya. Iyang gipasan dito sa cross. O nga, dihaningon siya, gipakasalaan niya tungod kanato, haron kita diha kaniya mamahimong pagkamatarong sa Dios. In other words, mga igsoon, nahimo kag righteousness sa Ginoo, pinaagi kang Kristo Jesus. Mangutana ko, righteous ba ta? Righteous ba ta? Dere, righteous ba ta? Righteous ta. Amen. Nga naman, dili ta mo tanaw sa itong gibuhat. Righteous ba ka ko, no? Gabi lang, nagsapot ba ko?
Akong isda dito nahabiling gikawat sa ring, labay-labay yun ito na akong iring. Pag-abot na kus balay, wadyo ng hugas. Awa may nakasuway, ana, dire. Ana ba? Storya ra ni nga to, Kapoy kay kasda pag-abot, way ng hugas. Nga, tungod ni ana mga igsoon, ang UFO nakita sa panimalay. Unidentified flying object. Uy, naginato ba ko, pastor? Nga, na. Kinsa ang atong righteousness? Naaba si Jesus sa ato ang kinabuhi. In other words, ikaw, mo'y righteousness sa Ginoo, pinaagi sa gibuhat ni Kristo sa atong kinabuhi. Nganong gibuhat man ni sa Ginoo? Haron na atay kagahom nga mubuhat sa katuyuan nato nga ambassador sa Ginoo. Kay kung wa ni buhata sa Ginoo mga igsoon, di ta kabuhat. Looking at our lives, come on. Makaibaw mo sa akong kinabuhi mga igsoon, magbutang mo diha og no entry, pastor. But I'm just a sinner, saved by grace. Hallelujah. Ug tungod ni ana mga igsoon, gihimo tag bag-o sa Ginoo. Kung mubalik ta sa 2 Corinthians 5:17, kay bawo mo tanan ani nga bersikulo. 2 Corinthians 5:17. Hallelujah. 2 Corinthians 5:17. All right, atong basahon pagbalik. Dungan, ready? 1, 2, 3, go! Hallelujah! Ang akong gikalipayan ani mga igsoon kaning first part. Busa kung bisan kinsa nga maanaa ka Kristo Jesus, mamahimo siya bag-ong binuhat. In other words, dunay paglao mga igsoon. Maybe you are struggling karon. Maybe nagtanaw ka sa imong kinabuhi or nagtanaw ka sa imong past, nagtanaw ka sa imong pamilya or nagtanaw ka sa sitwasyon nga imong gisagubang karon mga igsoon. It doesn't count kano man ang giingon diri si bisan kinsa. Mo to nga akong higala mga igsoon nga napriso mga igsoon. Shooter ni siya ni Buboy Aliga sa una mga igsoon sa Aliga Gang. Di lang ako i-mention na yan kaya wala ba ko kapananghid. Naa siya sa Living Word Prison Ministry iyaha mga igsoon. Siya mo'y grabe ka kriminal, makakita lang niya og pusil. Nga ganahan siya, patluyon lang niyang pulis, haron kuhaon niya ang pusil. Gamay nga tao, pero sa dihang gidawat og naghiusa siya sa Ginoo, dako kayo ang ministry mga igsoon. Mutuo ka mga igsoon nga mga piniriso mga igsoon, manghilak mo dawat di sa Ginoo. Come on. Nga naman. Kay si bisan kinsa nga anaa kang Kristo. Nga usahay kita di ta mao ni lisod sa ato ang mindset mga igsoon. Mao ni pait. Nakay kaaway mga igsoon. Nag-away mo, grabe niyong away mga igsoon. O niya karon pag-away ninyo mga igsoon, nasakitan ka. Hantod karon imong gidaan na po na katuig, naalagay po si mong kasig-kasig. Nga every time makakita ka niya mo init imong dunggan. Nga mura bitog, giandaran, ni kulo-kulo imong dugo. O nga, bisag wa ka nangilay, mo diritso o kilay ang imuhang kuan mga igsoon, din nakakita mo. Nga, mo paspas ang beat sa imong dughan mga igsoon. Tungod aning tawhana, tungod sa nahitabo sa kinabuhi. Grabe yung sukua mga igsoon, wa mo masettle. Apan mga igsoon, nag-abot sila, nakabaton siya mga igsoon, og encounter diha sa Ginoo, og iyang gidawat sa Ginoong Hesus sa iyang kinabuhi.
Apil ba siya sa 2 Corinthians 5:17? Apil siya sa Bible, pero para nako, ambot lang Lord. Come on. Come on. Pero kung imo pong tan-awon ang atong kaugalingon, mabita na during worship, makahilak yun ko mga igsoon. Tungod kay nakibaw man jud ko sa akong kaagi, kay bawo man jud ko kinsa ko, sukad pa sa akong pagkabata. Karon bata lang gihapon, wa pa ko'y buhok mga igsoon. Pero kay bawo jud ko sa akong kinabuhi. And yet, nahimo kong parte sa bisan kinsa nga naa kang Kristo, bago siya nga binuhat ang mga butang nga daan nangagi na ania karon sila nga bag-o na. All things are becoming new. Wa na magpasabot mga igsoon nga murag magic usab dayon mga igsoon. No. What it means mga igsoon nga diha sa mata sa Ginoo nahimo kang bag-o, and from glory to glory usbon ka sa Ginoo. Look at your life mga igsoon. Kung akong tanaw na akong kinabuhi way back 1996 akong pagdawat sa Ginoo mga igsoon, dili man ko perfect mga igsoon, naamang gyapon ko yung mga discrepancies sa akong kinabuhi, but layo na kayo ikumpara sa una. Come on. Nganuman tungod kay tanang butang, tanan si bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, nahimo ng bag-ong binuhat. For what purpose? Para mahimo tang ambassador. Ambassador. Now here's a challenge mga igsoon. God pours out so much grace sa atong kinabuhi para mamahimo tang mouthpiece sa kaayo pod sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Nga, si bisan kinsa nga atong makaistorya mga igsoon, I'm not saying atong lalison. No. I'm not saying as lalison na to kay maugini or something, or you point out nga sayop ka. But unsa man, ang ato ang trabaho is ambassadors mo representa mga igsoon. Ipakita nato kung unsa ang naa sa gingharian sa Ginoo. And sometimes ganito represent, you don't say a word. Come on. Kung mag-represent ka, representative ka o ka ng Philippine culture, you don't have to say a word. Barong Tagalog lang ka, makaingon na, Barong Tagalog. Filipino, ha? Barong Tagalog. O diba, Mara Clara. Maria Clara. Aka na, Pilipina na siya. Sometimes you don't have to say a word. You don't have to do a thing. You just put on Christ sa imong kinabuhi. Unya sila na mismo ang mo-identify sa atong kinabuhi. Come on. Sometimes evangelism gani mga igsoon, mas mo speak pag louder ang action. That there are even times that people will come to you and ask, unsa may naani mo? Huh? I'm not saying do not go, kaya ningon ang Bible, go and preach the gospel, but there are times nga wala pa gani ka kasulti, sila na mismo ang modul ug mangutana, unsa may naani niyo, unsa may ngano man ni? Ngano man, because naa sila nakita nga something sa imuhang kinabuhi. Not perfect, but there is joy diha sa imong kinabuhi. Because you are doing what God wants you to do. Again, mga igsoon, you are called for the ministry of reconciliation. Last na lang ni NIN. Mao ni problema nato. When we reconcile, we bring people to us. Nga kuyog yun yung mga tao nako, kuyog yun sila nako. Dili man na mo gingon sa Ginoo. Reconcile them to God. Nga dad-o nato sila didto sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. I-connect nato sila sa Ginoo. Nga naman, para if na mga times nga mapandol ta, nakatutok sila sa Ginoo mga igsoon og dili sa tao. Come on.
Kaya kung ato silang dadon sa itong kaugalingon, pressure kayo na mga igsoon because they will begin to put standards sa imong kinabuhi so high that you can even meet it, mga igsoon. But if you will direct them to God, ang ilang standard is ang Ginoo. So when they ask for provision, they know that God will provide. If they ask for healing, they know that God will heal. If they ask for restoration, they know that God will restore. Inana kadako ang gihatag ng ministry sa Ginoo nimo. That's why we need to come before the Lord and magpapuno gid niya. Igsoon. Amen. Na ay ambassador sa Guadalupe yet. Amen. Hallelujah. Na ay ambassador sa Panting dire. Dili lang lami og puto. Huh? Na ay ambassador sa maning mga lugar din eh. Napita. Na ay ambassador sa Pardo. Huh? Hallelujah. All of us, kung asa ka, ambassador ka. Oh. Makaingon ta nga, sure, bright, yun na. Na si Alma tungod kay na ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Sure, bright, yun. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Asa man mo gibutang sa Ginoo, asa man mo nagpuyo, asa man mo nagtrabaho karon, sultian mo kamo igsuon, ikaw mo gipadala sa Ginoo dinha. Unya sa place diin ka gipadala sa Ginoo, if you will just allow God to move sa imong kinabuhi mga igsoon, then you will become a minister of reconciliation ngadto sa Ginoo nining mga tawhana. Amen ba? Amen ba? Hallelujah. Kay bawo na tas kalibutan, tanaw lag Facebook mga igsoon, malibog na ta. Update las mga balita, kaot na ta sa tong ulo mga igsoon. But if atong dadon sa ilaha, ang Ginoo i-reconcile na to dito, something great is going to happen. Amen ba? Praise the Lord. Mag-ampo ta mga igsoon. Hallelujah. Lord, kay balo ko nga dili ni siya sayo, no? nga topic. Pero salamat bala ang Espiritu nga ikaw, Lord, ang nagahatag kanamo sa grasya, O Lord, nga mubuhat ni ini. Salamat Ginoo nga imong panalanginan. Salamat nga imong ligunon. Salamat Ginoo Lord nga imong ayuhon, imong tagaan og kaayuhan ang among mga kasing-kasing Ginoo Lord God, tagaan imong kalinaw among mga hunahuna, tagaan mi nimo Ginoo Lord God og giya sa mga butang nga among ipangbuhat kada adlaw. And most of all Lord, nangayo kami sa grasya Ginoo Lord God nga imong ihatag kanamo nga mo representa kami sa imong gingharian, O Father God. Thank you Lord for reminding us Lord God sa imong pulong. Salamat Ginoo Lord God nga imong gipahinumduman nga kung asa mi karon ga trabaho, asa mi karon ga puyo, asa mi karon nag-eskwela, O Lord God, kami ang imong representative, O Father God. That Lord, amo ning mahinumduman every time mo step kami sa influence nga imong gihatag namo, sa territory nga imong gihatag kanamo, O Dios. Ug salamat usab Lord nga di kami magsalig sa among kaugalingon Ginoo, kundili we will trust in you, O Father God, and then we will submit everything to you, O Father God. Thank you so much for your grace. Salamat Ginoo nga imong gamiton ang matag usa kanamo Ginoo Lord God. Haron Ginoo Lord God, naa pa mi mga kahigalaan, naa pa mi mga paryente, naa pa mi mga silingan Lord God nga among madala diha kanimo Ginoo Lord God. Among madala diha sa imong gingharian, O Father God. Salamat Lord nga imong pagapun-on ning mga lugar Ginoo Lord God sa mga katawhan nga nangita kanimo, nangita sa imong paghikap, nangita sa kabag-uhan nga diha lamang kanimo, O Father God, nangita sa imong kaluwasan, O Father God. Salamat Lord that this place will overflow with souls in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.